Medyong inita karong panahona, daghan ang istorya kini kay El Nino. Maglisod ang tao, labi ka may sweldo, samot ang manguma, luoy gyud kaayo ang atong merkado. Pabantayan kuno kay ang presyo ni sa kapag-ayo. Mumahal ang bugas, dilata og sardinas, ug ang tubig sa balayway agas. Daghan ang reklamo sa ilahang gripo, kay ang agas sa udto magtulo ra kuno. Nanimahong singot, sige trabaho, ang ilang labhanan gatapok sa kwarto. Ang mga marites nagtapok sa gawas, sa ilang plato wala ka panghugas. Ang tubig way agas, tanang sapa ni hugas, mga tanong sad nalugnas. Inirabang El Nino, init yung kaayo, ug sa mga idaran kini delikado. Labi ang kabataan, nagsigig dagan-dagan, ipapadlong na sa ginikanan. Kinirabang El Nino, init yung kaayo, ug sa mga idaran kini delikado. Labi ang kabataan, nagsigig dagan-dagan, ipapadlong na sa ginikanan. Ang tanang nanguma karong panahona, ang ilang kahago karon kay matabla. Ang ilang mga tanom karon nalaya na, ug ang medisina pwerte ra bang mahala. Nisamot ang kahadlok karon sa manguma, kay muinit balik usa ka tuig pa. Muuga ang yuta, tanom kay mga laya, kay ugaman gyud ang yuta. Karon nangita na si lolo ug lula, asa kuno palita